Hi everyone! Long time to see you. Mag-vlog ko sunod guys. So, makalugar-lugar na ko no. Kaya marag arang na dyan nga pagkabisiya karon guys no. Nangandoy mag nga makatrabaho guys. Karon nga niya naanagahong pangandoy guys. Ay perte man pod guys. Dili pa ka magkakwarta guys. Di ka makakuwag piso. Di ka makakitag piso. Di ka lang dili ka nagkamot guys. So dapat todo effort good. Ano kay gipangandoy maninaho niya. Lagi na, the more we complain, the more nga tagaan-ta og pagsuway sa Ginoo. Muna nga, di na lang ko mag-complain no, kay para less ang pagsuway. Charot. Ay, makapangupaw na lang lagi ko guys, kaya mura lagi po ko gaskwela. Kanang bang, kung deadline, tapos ako kaya naman ko sa region, sus, mag-reach ko mga target, my goodness.